Ano, kining barangay dire pre, daghan jud kay tao dire, almost katunga sa half million ang tao dire pre. Kining barangay. Ang botante ni ang barangay? Oh, kining butante ni Kining ni ang nga barangay? Once nga ako na mulihok para sa imo sigurado pre, ana. Wala kay ana. Mo na wala ko na sa ipiyat nga. Pasaligan ti ka pre, ana. Tinawad na. Anak ra gyud na. Oh. Kabalo ko nimo. Mao kay ikaw akong ikuha kay kabalo kay mo anak ba? Ako'y bahala pre, basta kay ang imong kuan diha lang kinahanglan niya. Natay pitik-pitik gamay ha. Muhatag Oh, taga muhatag lang ta mga panghalipay ba kung maging ana god. Kada balay muhatag lang tag pamainit nila. Oh. Para pipsi raw pan, ana. Okay na na. Pero dili man sa ingon nga pahalipay na. Kumbaga kanang kinasing-kasing na tong Oh, gihatag. kinasing-kasing nato ng paghatag pre, kinasing-kasing nato na kay. Ato mga dili ani man ni. Ako mga tungdanan ko sa ato ang barangay. Wala ko'y laing nga gihuna-una para ra pud nas katawhan kung unsay dagan, kung unsa tong mga nindot nga i-project mo na atong buhaton. Mo gay nang pre nga nakaingon ko nga mas nindot og ikaw ang mudaog kay naagid kay panglantaw sa kaugmaon sa mga kabataan. Mo gay nang akong ikaw ang kung gusto nga mudaogay ning atong lungsod pre kay kabalo ko pre nga dako imong paglantaw sa kabataan pre og naagid kay nindot nga mindset Oh, para sa kaugmaon. tinuod na. Dili lang panglantaw sa tibuok na tong barangay. Kung mahimo pa lang kung taas pa yung kay akong panglantaw para sa katawhan, maapil ang pikas barangay. Oh. Mo gyud na akong ganahan sa imo pre mo nang kinahanglan karon pa lang daan pre ingno na nako ang mga katawhan dire kay para kabalo man gyud ko nga pag mudaog ka pre tabangan gyud nimo ni sila. Tabangan oh. Dili ni ako kung baga na ako ihatag panglitan butante ka. Butante ko. Tagaan ti ka 1,000. Oh. Dili na ingon nga gipalit ta ka. Oh. Kinasing-kasing ko na nga muhatag og suporta kay karon pandemic. Oh. Mo gyud na ganahan ako pre. Once unsa ni isa sa mga kinahanglan sa mga tao ang mga expenses, Oh, mga tinuod yun na pre. budget, man lang pangbugas. Dili sa ingon nga gipalit. Naara na sila kung mupili sila sa kuha. Dili kayong gahatag ko kwarta nga, sige butari ko, no. Dili, naara na sa tao. Ang ako is Muhatag yo. At least Matabang nga ko. nitabang ta nga gikan sa atong kasing-kasing kay Mga tungdanan ta nga wala ta nang hinahanglan kapalit. pero sa ingon nga pagpalakas pre ug ipalakas ka dire way problema pre. Dire nga barangay pre mudaog ka. Dire nga barangay. Pag abot sa pikas, pasaligan gyapon ako pre. Ako'y bahala nimo. Mudaog. Base manggod sa kuha nga kuan, sorbe. Kung ako mo daog, Oh. oh, Kabalo gyud ka na pre, kung ikaw mudaog nindot gyud ang kahimtang. project na ko, una na kong project pero Sa- katubig. Sa kuanta pre, sa puro 4 ta kay kuan diha. Banjing ko na ka kuan diha. Banking ko ka bubong. Oh. Sige Daghan pre. kay mga balay diha niya. Ikaw na'y bahala na ko kay wa man ko kadomdom sa Ako'y bahala mo pre, i-guide ti ka pre. Ako'y bahala nimo. Musugot ta sa puro 4. parts. Tara. Pre, ali pre. Oh. Kining balay na pre, nasakop ni sa puro 4. Gani. Diri ta ila Ashley Andag Ando. Sige pre, ikaw lay pangayo dia pre, ikaw. Ayo, Bro, mayon. dito manggol diha. Bro, dito manggol sa tubangan ng sana ni. Asa man? Oh, dito sa atubangan pre, ali pre. Ali, pre. Ay, ma'am, dili ka busy, ma'am? Oh, dili man, nagpa-relax ako mo pa'y pagkahuman ako limpyo nga Ma'am, Sige. ano masiyaran ma'am sa among mga platforms para sa atong kaugmaon, ma'am. Kay para man pud ni sa ato ang kaugmaon sa imong anak. Para pud sa mga tao dire og nagpuyo dire kay ang first niya nga project, ma'am, is ang patubig yun kay mo'y kasagaran nga problema dire nga barangay. Dara ang among mudaganay og kagawad, ma'am. Oh, kana og okay ra man kayo ba kanang ina Okay, sa nindot kayo. Okay lang ba, ma'am, Wala. kung okay lang ba kung pasultion ako Oh, sige, para wala na. makapaminaw ka sa iyang mga platforms para sa iyang mga nindot nga himuon. Oh, sige, maminaw ko, andam ko maminaw basta maayo makaayo sa to ang Mag barangay. magkagawad na tani ron magkagawad na atong kuan sa iya, ma'am. Atong Kagawad. si kuan nay, ma'am, kagawad dimit. May buntag man. Yung buntak po. Buntag. May buntag. So, naman gud meron diri ma'am kay ako ang spokesperson. Gidala ko niya diri kay naplanuhan namo nga sa matag barangay isa-isahon gid namo ang bawat panimalay, bawat bubong. So ikaw mo'y first namo nga nabisita ma'am. I hope nga okay ra ba ma'am? Wa mi ka disturbo? Oh, wala man, okay ra man po kayo kawaan po ko'y trabaho pahuway na gani ko. Pero pasensya lang mo kay murag wala gid ko'y bangko karon. Sige lang, ma'am, kay Tindog lang sa mo. dili lang man pud may magdugay kay mo lapos pa pud mi sa. Ay, ito sa unahan, nagagbalay diha. Pero diri sa ni ma'am. Nasa ko i-explain nimo. Sige. Dapat man nagkarsada ra ninyong balay diri no? Kuan man ba? Sa hapit naman natong umaabot nga eleksyon pag pinili ay usa ko sa magpapili day ma'am sa niining atong barangay.
So morning aniya kami karon, dili man ni sa pagkuan mo ma'am kaning baga magpahibalo lang ba kay nasayod ko wa pa kakailan ako no. Wala pa. Wala pa kakailan ako, so gusto lang ko magpaila-ila. So naara sa imuha kung kinsa na imong ang gusto nga naayod sa imong kasing-kasing. So wa ko kabalo kung kinsa na nasa imong kasing-kasing. Naana ba kay napilian nga ay akong kaatbang ron ma'am si Kagawad. Ako ang kuan ma'am ang nakaatbang gyud ako ron si katong Kuan babae. si Kagawad Grass. Oh, si Kagawad Ana, Grass. Wala pa kay ko kakuan na niya kay wa pa pud mi ka wa pa pud siya ka sorry sa matag balay. Wa pa By pud the way, siya ma'am, niya. ang pamaagi ani ma'am, kami karon nga adlaw ugma sila na pod. Kumbaga, muanhi pod sila ugma kay para makig pareha sa among O di gigwa. ba kasi man taron di ba 25 man taron ting kuan man jud di ba sa kampanya ron. Yung pangampanya gyud ron ma'am. Nakauna lang mi kay kami man ang una nakabuk. Kagawad Grass. Time pa murag familiar na ko siya nga kuan ba pangalan. Kagawad Grass. Kaila ka ma'am? Ay oh, hinumdum nako. Kato dahil nagtagbo mi ana niya. Nangumpanya siya sa laing barangay niya nagian na mo. Unya nig Kagawad Grass. Oh nya nitunol siya og 500 day sa mua. 500 gitagal mi niya 500 daglinya mi ato mga padulong mo baba ba kay mamalingki yan. Nagian na mo siya. Gipahuno mi tagaan mi niya 500. 500 ra ma'am? Oh, Tigaan lagi 500. ma'am. pangdugang daw mga pamalingki, grocery. Gidawat ra pud namo kay hatag man. Pero mga hinabang rin yun na ang amuha na. Pero kini atong kandidato ma'am, pag mulusot ni ma'am, sigurado hapsay ang kinabuhi ma'am. Way mga problema. Ano, ma'am? Kabalo man ko nga, si Kagawad Grass is murag na siya nakwantay mo. So, ang imong kasing-kasing nagyod siya nga mutabang po kasiya ha. Pero ato-ato lang ni ma'am. Di wala ti ka gipalit ma'am ha. Wala ti ka gipalit. Ako atabang lagi Kay ti. bawal bi ang boat buying ma'am. Oo, bawal man yan. Kuwan. Di man- Boat buying bawal bi ang. Kuan dili man kabuot sa tao gyud Oo. og unsa ilahang kasing-kasing kung asa ilahang butuhan. Kung nay mo hatag dawaton kay grasya man na. Tabang man na nila. Pero dili jud sila kabuot kung asa ang tao mo butat. Oh, mo gyud na ma'am. Tinood gyud na mo ma'am. Balo yung kumang na sila nakuhaan. So, nami ihatag ni mo ma'am. Ay, sa viewers na mo, dili ni tinood ha, kaning content lang niya mo. Content lang ni. Just for Content fun lang. lang, just love. Okay, so, si pa dayon sa ma'am. Yeah, kadayon. Itagaan ka og 500. 500. So, ma'am, dili man sa pagkuan ni ma'am, gusto lang jud ko mo tabang. Amo man kung budget ron ma'am, 5,000 kada balay. 5,000 kada balay. Mo gyud na siya ma'am. Dili ni palit sa buto ma'am. Kabalo ko nga daghan mo kay mga panginahanglan ron ma'am, expenses ba. So ayop nga makatabang na po ni sa inyong panimalay ma'am. Kung wala gay ko na sayop ma'am, problema nyo tubig kay Oh. kuan lang. Oo, Oh. ay jud may tubig diri. Ulan ra pero may Ulan ra tigil. gani. Ulan nya. Mag kumig tubig. Mo nang kinahanglan Ayaw ma'am kayo nga. magbilis mi. Karong election ma'am, iboto gyud nato ni siya kagawad ma'am. Sige Kay lang, ma'am. para mataudan og water district ang kada balay. Oh, tama ma'am. Kung makalusot ko why problema. Kaning ulan nga inyong ginainom, mahimo na ning nature spring. Oh. Mo gyud na siya ma'am. Tinuod na. Oh, Ma'am, ayop ay, nga man. makatabang na nimo ma'am. Ada ko na kay ning tabang sa kagawad. O kuan ma'am, Sige. isulti lang po sa imong mga kauban nga butuhan nato sila Oo, ma'am. ha? basig mga kadugo nimo ma'am. Oo, Mga- dahan kay kung mga mga parente, parente, mga dahan kay kung igsoon parente. mo ma'am nga pwede na makabutar, ibutaran nato siya ma'am kay mo man ang kuan pinakanindot nga kaugmaon nato. Ya, salamat kaya nila dako kay ning Ma'am, tabang. Oh, lahos sa misang Ah, pikas ma'am, diyan sa pikas balay ma'am. Ah, sige. Salamat Thank you so much ma'am ha. Ay, Salamat. sir. Ay, wad, ali sa wad. Usa. Kanang, ay, wad. Ay, sagot ka na. Ay, saba, wad, ha? Sa inyuhan ako, di na ako kang kagawad Grass. Sa inyuhan ako mubutar. Sure pa. Nya, salamat kay aniha kay dako kay ning tabang. Sa inyuhan lagi ko. Okay, problema Okay na ra ma'am. gyud na ma'am. Mo Okay. gyud na among ganahan ma'am. Dili, ma'am. Thank you so much. Okay ra gyud kung asa ka ma'am. Dili gyud mi mamugos sa imuha kung asa ka. Ang amo ka na tabang lang gyud na. Kung unsa na si mong kasing-kasing may problema na. Sige, salamat kay ma'am. Oh, sige, salamat. Asa mi ma'am, oh, lahos sa may Oh, sige, sige.